Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Miyerkules, pitsa Dios nining bulan sa Agosto. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag Lunes hangtod sa Sabado o kadalas 4:30 sa buntag kada Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, maayo ka o Diyos. Maoy akong tinguhan, Ginoo, ang pagdaig kanimo, ang tibuok kong kasing-kasing, kanunay nangandoy nga mahimaya ka sa kinabuhi. Tungod ni Ana, magdayig ako, kanunay ganimo, ipatubaw ko ang akong tingog sa pagpasidungo o pagpasalamat kay ka. Maayo ka, ayo, O Diyos. Maoy akong kalipay, Ginoo, ang pagdaig kanimo, bukong kasing-kasing, kanunay nangandoy nga mahimaya ka sa kinabuhi ko. Tungod ni Ana, magdayig ako, kanunay
kanimo ipatukbaw ko ang akong tingo sa pagpasidungo pagpasalamat kay ka maayo kaayo o Diyos. Ana magdahig ako kanunay kanimo patupaw ko ang akong tingo sa pagpasidungo pagpasalamat kay ka maayo kaayo o Diyos kay ka maayo kaayo o Diyos. Maayo ka o Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Og karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon og sa inyong igdulong og ala na usab nining atong mensahe kon balanong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 27 hantod na sa bersikulo 31 nagingon dinhi, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka og ayaw kahadlok. Gisultian ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kon gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Gisultian ko kamo niini karon sa wala pa kini may tabo aron ini kay tabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo og dugay kay taliabot ang nagmando niining kalibutan. Wala siya igahom kanako apan kinanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manlakaw na kita. Mao kini nga itong mensahe kon balanong pulong nining takna. O kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan, gisaad ang Espiritu Santo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan anian usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ni ana usab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Juan. Ablihin na usab amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong pulong aron padayon gayud kaming tanan nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kining among mensahe. Og dihugi ako ng imong alagad nga magpaambit niini, kay wala ko'y mahimo kun wala ikaw. Og akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulo og mga halad tabang og donasyon alan ining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sila mapagampo nganhi kanakog alang niini nga among buluhaton. Ingon man, panalangini ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasailua kami sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat. Ayuha o Diyos, andunay mga sakit o mga balatian. Solbar ang among problema o tagbua ang among mapanginang lanon matag-adlaw. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaisunan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan gisaad ang Espiritu Santo. Mangaigsoon gisaad ni Ginoong Kristo ngadto sa iya matinun-an nga sa diha nga siya muadto na sa amahan iyang ipadala sa iya makatauhan ang balaan nga Espiritu o Espiritu Santo.
ug antuyo sa Ginoo nganong iyang ipadala ang Espiritu Santo tungod kay gusto niya nga ang makatauhan nga nag-alagad kaniya nga kanunay kini mapahinumduman sa pulong sa Dios. Sa ato pa, ang balang Espiritu mao ang tigdasig sa makatauhan ug ang buhat sa balang Espiritu nga pahinumduman ang matao aron nga dili malimot ang tao sa pulong sa Dios. Kay kitagod nga matao mga ison mga limtanon ta apan salamat sa Ginoo. Kay bisan kita limtanon apan naa ang balang Espiritu, naa ang Holy Spirit nga mupahinumdum kanato. Mo-remind kanato aron nga dili ta malimot sa pulong sa Dios ug padayon nato nga makinabuhi ang kabubuton sa Ginoo. Matod pa din sa versikulo 26, ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Pagkanindot kaayo mga isoon sa buhat sa Dios. Tungod kay di gyud niya pasagdan ang mga tao nga mudawat ug mualagad kaniya, gusto sa Ginoo nga sila kanunay mahinumdom sa pulong sa Dios. Mga igsoon, kanang ikaw nakapaminaw sa ato nga sibya din sa radyo, buhat ka na sa balang Espiritu. Buhat sa balang Espiritu nga ikaw pukawon kada buntag, aron nga ikaw makadungog sa ato nga sibya. Nganuman, gusto sa Ginoo nga kitang tanan kanunay mapahinumduman sa iya mapulong, aron nga kita dili mo balik sa pagkinabuhi sa sala, dili mo balik sa pagkinabuhi sa mabisyo, kundili gusto sa Ginoo nga makaangkon ta sa hingpit nga kausaban o kabag-uhan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 27 hantod na sa bersikulo 31 giingon dinhi. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Mga igsoon, dinhi sa bersikulo 27, gidasig ni Ginoo Jesucristo ang iya matinun-an ug ang tanan nga makatauhan nga nagatuo kaniya, apil na kita niini. Matod pa si Ginoo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Basta naa na ta si Ginoo mga igsoon, naanay kalinaw ang atong kinabuhi. Lahi na ang atong kinabuhi kaniadto itandi karon nga ikaw naa na si Ginoo, duna nay kalinaw ang atong makinabuhi tungod kay kita mga niluwas naman sa Ginoo. Mao kanay nakanindot mga igsoon kun ikaw ako mualagad na ngadto sa Ginoo nganuman makabato nagkalinaw ang atong kinabuhi kay kana nga mong kalinaw gihatag ni Ginoo Jesucristo sa tanan nga mituo kaniya. Ang pangutana nganong do na may kalinaw ang mga tao nga nagalagad sa Ginoo, ang mga tao nga naminaw kanunay siya mapulong o nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo tungod kay naaman ang gahom sa Ginoo nga magapanglihok sa kinabuhi sa makatauhan sa Dios. Iyan ang hatagag kalinaw, panalitan dunay musamok kanato, badlungon sa Ginoo ang musamok, panalitan sakit ang musamok kanato, hinginlan kana sa Ginoo, panalitan kapobrihon ang musamok kanato, abugon kana sa Ginoo ug ibubo sa Ginoo ang iya nga gahom, ang iyang milagro, ang iyang panalangin, ang tanan nga pagkamaayo sa Ginoo mag-abot sa kinabuhi sa mga tao nga mualagad kaniya nga tinud-anay kayod. Bersikulo 27, matod pa, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Mao kini ang gisulti ni Ginoo Jesucristo. O kay kini iya man nga gisulti, kini matuman gayod nga ang tao nga mag-alagad kaniya makabaton gayod ug kalinaw ang ilang nga kinabuhi. Wala na kay daghang pang hunahunaon pa, wala na kay daghang pang problemahon pa nganuman, solbaron sa Ginoo ang tanan nga gikinanglan sa mga tao nga nag-alagad kaniya. Og mingon ang Ginoo, ayaw kamog kabalaka og ayaw kahadlok. Dili angay maguol, dili angay mabalaka ang mga tao nga nag-alagad sa Ginoo og dili angay mahadlok kanuman duna tay manlaban. Nagsaad ang Ginoo sa balang Espiritu nga mao'y mulaban kanato, mutabang kanato aron nga dili ta mahadlok og dili ta mabalaka. Bersikulo 28. Gisultian ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako malipay kamo nga moadto ako sa Amahan kay siya labaw man kanako. Dinhi sa bersikulo 28. Gisgutan sa Ginoo nga matod pa niya gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Dinhi mga igsoon giklaro sa Ginoo sa pagsulti nga mubiya siya moadto siya sa Amahan apan mubalik ra pud siya dayon.
Ambot ipasamot sa Ginoo nini mga igsoon nga mubalik na usab dayon ang iyang espiritu aron nga makiguban sa iya nga makatawhan. Nining bahina ato masayran nga ang balang espiritu mao kana ang espiritu sa Dios o ang espiritu ni Ginoong Kristo nga mo'y mubalik ug unya makiguban siya makatawhan. Ug ang kalibutan dili na makaila kaniya kay di naman siya makita apan ang mga tawo nga nag-alagad sa Ginoo makaila kaniya. Nganuman imo man nga mabati ang presensya sa Ginoo. Ngani sa di imo mabati ang presensya sa Ginoo, makahila ka, malipay ka nganuman diin gani ana ang presensya sa Ginoo, naa ang kalipay ug naa ang kadaugan. Matod pa niya, gisultian ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kon gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Versikulo 29, gisultian ko kamo niini karon sa wala pa kini may tabo. Aron inikitabo niini, mutuo kamo. Nadinhi sa versikulo 29, gisgutan ni Ginoong Kristo nga iya kining gisulti kanila pag-una. Aron nga sa diya nga kini may tabo na, makatuo na sila nga tinuod gayod ang tanan nga gisulti siya Ginoo. Og kining tanan mga igsoon, nahitabo gayod. Ngani nining atong panahon karon ang espiritu ni Ginoong Kristo, ang espiritu sa Dios, ang balang espiritu kini padayon nga nagapanglihok sa ato makinabuhi. Ngani matingala ka nga kada sayo sa buntag makasayo kag mata nganuman mao kana ang pagpamuhat sa balang espiritu diha sa imong kinabuhi og niining tanan angay nga magpasalamat ta sa Ginoo. Og ang balang espiritu sa mga igsoon mao kana ang muhikap sa ato makasingkasing. Mao na nga ganahan kamo muhatod sa ikapulog mga halad og niini usab nga mong paagi kita nakapadayon sa ato nga mong pagsibya dinhi sa radyo. Kay kun wala pa ang pagpanglihok sa balang espiritu niini nga mong buluhaton mga igsoon, nan dili mapadayon kini nga mong buluhaton kay wa man ako'y igong panalapi nga ako ikabayad dinhi sa radyo. Dili ko milyonaryo, di ko bilyonaryo. Og bisan pa pananglitan kun milyonaryo ko, ibutan ta na ako'y 10 milyon. Kanang 10 milyon mga igsoon, kung ako nang gamiton sa akong pagwali sa radyo, dayon diha kuao na ko ang ako nga mga pagkaon o ubang pamagalastuhan, dili abtan og 5 katuig mahurot dayon kana nganuman tungod kay wala may misuporta nining buluhaton nga gisangon sa Dios kanako. Apan salamat sa balang espiritu nga siya nagapanglihok, mitabang siya nining buluhaton na mihikap siya kaninyo og kamo gipanalanginan sa Dios. Og tungod yana, nakapadayon tanin ni atong pagsibya, ngani! Miabot na ta og 20 katuig sa kumpagwali din ni sa radyo. Og salamat sa Ginoo, nga dili lang kay sa radyo kita mabati, kundili mabati usab pinaagi sa YouTube. Usa ka na kapaagi din ato mapasalamat sa Ginoo, ato siya mapasidunggan, nga siya mutabang, hanto din ng atong panahon karon. Siya nagapanglihok sa ato makinabuhi og kinigibuhat sa Dios kay siya dunay gugma kanato og siya nagpakabana sa kinabuhi nato nga masibuano o mga Bisaya diin nagalagad sa Ginoo nining ato nga kapanahunan karon. Pagkanindot kayo hunahunaon sa gugma sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. O kay siya naigugma man kanato kinahanglan nga siya ato usab nga higugmaon sa kinasingkasing gayod og matod pa sa Ginoo. Ang ilhanan ni ato mga tao nga dunay gugma sa Ginoo, mao nga sila magbag-o sa ilang makinabuhi ug malipayon nga mutuman sa pulong sa Ginoo nga gisulti sa Ginoo sa ato nga makinabuhi. Busa ato higugmaon ng Ginoo uban sa pagtuman sa iya nga mga pulong. Kay matod pa sa Ginoo sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang ako nga mga sugo. Mga igsoon, kinanglan gayod nga kita mutuman sa mga sugo sa atong Ginoong Jesucristo nga ato mabasa sa basahon sa Mateo padulong na sa basahon sa Juan. Ug kun kita malipayon nga mubuhat sa kabubuton sa Dios sa ato makinabuhi mga igsoon, ang atong Ginoong Dios mahimaya, malipay siya nga magatan-aw sa atong kinabuhi ug niining pagiha atong gipadayag ngadto kaniya ang ato nga hilabihan nga paghigugma ngadto kaniya. Og nini atong paghigugma sa Ginoo mga igsoon, dili kita maglisod niini kay naaman ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios nga mutabang kanato aron nga kita makalahutay, makapadayon og aron nga atong mapadayag kanunay ang atong paghigugma ngadto sa Dios. Ang importante lamang mao nga kanunay ta mugahin og panahon diha sa buluhaton sa Ginoo. Mugahin og panahon sa mapag-ampo
ug mugahin og panahon sa pagpamati, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay niining pagiha, malig-on ta kanunay, madasig ta kanunay, ug mahimo kita nga magmalahutayon gayod sa atong pagpangalagad sa Dios. Nanginaw ta ko nga kining among mensahe naghatag kalamdagan sa atong kinabuhi karon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungo na atong mamatan ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong publishingan andaman kay magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinati. Si Ginoo Kristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mo sulbad sa mga problema, magtagbos na ng panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa tutang ikapugi Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga kami dili gayud malimot sa imo mga pulong aron nga kami magabinutan gayud sa among pagkinabuhi sa among pag-alagad kanimo og salamat nga naa ang imong balang espiritu nga mulig-on og mudasig kanamo. Ginoo pasaylo a kaming tanan sa among masala sa pulong sa unaunag sa buhat tugasi among makasingkasing og himuha kining limpyo sa imong atubangan. Og panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan og sulbarang among mga problema. Og bubui kami sa imong mapanalangin labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad og ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pamaol panagat negosyo pamoy kayupan og uban pa inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasingkasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, insomnia, arthritis, tumor sa utok, sakit sa mata, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, batag tigulang, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giabog og ginginlan amadatang espiritu masakit og mabalatian. Gula kamo pawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios milagruhi og ayuha sila maluoy ka. Og baguha sa ingpit ang imong katawhan, tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og luwas sa o Dios ang daghang pamakatawhan, gikan sa silangan, kasad panamihanan, ingon man sa bagatan, humuka ang damang ilang makasingkasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo og mualagad kanimong tinudanay. Kaloy iusab ang tanang ipablisingan sa mga katawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagrosog epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi. Labi na nining adlaw Miyerkules. Nang imo lang itong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios dalay gun ka sa walay katapusan. Salamat sa pagkamayo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad tabang o donasyon alang nining Bulhatuna. Akong gipasalamatan si Dominga B. Katian uban siyang pamilya ni Raimundo Boholsto Rigusa sa Lahad Dato Saba Malaysia, ni Evelyn Akas uban siyang pamilya, ni Edie og Biuli Manubag sa Katugasan Pirilos, Karkar City, Cebu, ni Birong Labrado sa Rizal Pinamungahan, Cebu, pinaagi ni Marlo Hubahib, ni Misa Mrs. Rinaldo Maribao sa Poblasyon Mahayag, Sambuanga del Sur, ni Mila Silkel uban siyang pamilya, ni Roberto Giliar sa Kauswagan, Lanao del Norte, ni Remelisa Sakari sa Sawata, San Isidro, Davao del Norte, og ni Teresa Sumbilon uban siyang pamilya. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod.
Ugmang adlawa Agosto 11 adlaw nga Huwebes ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade alas 9 sa buntag sa Kaninsing San Francisco, Kamote, Cebu. Agosto 12 adlaw Biyernes anha sa Cultural Center alas 9 sa buntag dool sa Grandstand sa Tagbilaran City. Pagkalauna sa hapon anha sa Waiting Shed at bang sa Municipal Gym sa Ubay, Bohol. Agosto 14 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag sa Coselem Street, Cebu City. Luyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB tapad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiuhan, Poblasyon Danao City, Cebu at bang sa Junk Shop. Sa Agosto 14 gahapon anha sa Waiting Shed sa Crossing para Bugang sa Stop Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, Ala City sa buntag ug amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan ug ang iyang pagpaabot diha balig usa lang ka oras. Agosto 15 adlang Lunes anha sa City Plaza sa Toledo City alas 10 sa buntag. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Tatay LD ug Nanay Lita Vertusio sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Agosto 16 adlang Martes anha sa residensya ni Nanay Resituta Siscar alas 7 sa buntag sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Fidel og Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyumon at bang sa Central School sa North Poblasyon, Himalalod, Negros Oriental. Agosto 17 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Tony Durango ala City sa buntag tupad sa Iskaygo, loyo sa Public Market sa Mabinay, Negros Oriental. Pagkalas 9 anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Burgos Street, Baay City. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Karumba og Nanay Enriquita Sentina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Agosto 19 adlaw Biyernes anha sa Waiting Shed sa Sagay Bourbon, Cebu sa Crossing para Bourbon alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu diha dapit sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Remy og Nene De La Fuente sa Block 5 Lot 8 sa Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Agosto 20 adlaw Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alauna sa hapon sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate, dool sa terminal. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Pagkalas 4 anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, loyo sa munisipyo. Agosto 21 sa Patag Dumurog Katayngan ug Lampuyang Pubic Corpus. Agosto 24 sa Ormoc City ug Nabalbiliran. Agosto 25 sa Palompon ug Matlang Isabel Leyte. Agosto 26 sa Aboyog Leyte alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag sa Baybay, pagkalauna sa Hindang, pagkalas 3 sa hapon sa Ito Matalom. Ug ala ni atong gusto mo tabang ni nimbulong atuna, text lang sa cellphone number 0907 1111 550. Usbon ko 0907 41 550. O sa dili pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sa to spelling sa akong ngalan. O kining akong pagwali sa radyo, madungog usab sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. O alang ni aton naminaw nini aton programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nini buluhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube ug sa diya usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mugawas sa ato ang programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Ug inighuman ninyo paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Ug imo na dayon pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulatuna kaysa matag advertise nga mugawas diha. Doon natay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa,
pinaagi sa YouTube mapadayon aron nga dona sabte ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa tong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninyong buluhatuna. Kay ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hantod ang sub-ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan. Hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.